Hello guys, good morning. Karon day guys, atong buhaton is maglimpyo na pud tag terrace guys kay grabe kadaghan sa ihi Ginoo ko. My God. Tingala ko gatapok ang ihi guys. Ang mga dugin nako ni ba. Naga na po na sila diri ako mawala aga-aga nasangit pa jud ko. Dito ra malimpyo ka. Yana ra ha. Dagang ihi guys, gatapok ang ihi. Gusto lang malakan eh. Tara guys, isakan na to ng mga tubig ko. Iana na lang na ako ni okay. Para makuan ang ihi. Ang atong lamisa, atong trapuhan. Para dari na guys. Ato lang mo sa nang ipatong ara. Okay, wala pa yung nagpa-sounds guys. Ito makapiray. Patong na to ako. Akong giyabo ang tubig guys kay ilisan naman po nato nilang ilinom. Gabi igilisan na nato ni pero ilisan lagi ako nato kay para bago pero may ilang ilinom guys. Ano na ko sabon. Karon ato na limpyuhan guys. Yaari guys so para klaro iana lang siya guys. Di pa ni. Ako na nalimpyuhan daan guys kay init na kaayo. Dire na ta guys. So na ta dire guys og panguan sa ilalim sa ato ang lamisa kuot-kuot. Ara guys. Dagang tubig. Atong gibutang. Dagang tubig akong gibutang guys kay para musulok gid ang ihi para di man imong anso. Set. Ang sa kaday.
Hi guys. Ito guys. Tagan pa kay guys tubig. Padulong pa na dito. Itong humanon. A few moments later. Guys, sa hagdanan na ta guys. Oh, igo-igo po guys nga mo init og maayo. Mahuman na ta. Diri na ta sa hagdanan. Diri na po na inaog na po na diri. Guys. Dali ara init kay karong kuan na ba adlaw kay. Sayo pag gani kayo ang init perti nang sakita. Dili na po. Na guys. Manata guys. Karon kay mamanwas na pud ta guys. Si Big Boss. Si Big Boss sa tulog ko. Big Boss. Kami kintulog Big Boss. Tinabitay gud iyang kuan. Hawa dia. Nagdali ta kay ang agas akong giapas mag kuan pud ay. So, mamanwas na ta, guys. So, diri ratataman, guys. Ay, taas-taas sa bato kong nakuan. Sa di ko magpaalam, guys. Kaya murag mubo pa to. Gusto man si Boots, oy. Uy, ba? Dara. Hawa. Nawa o trapo mo yung nakita. Ara sana to. Hawa dira hawa. Ay dodong amay. Dodong amay. Hawa ba? Ano kag uoy. Ang isa kuan. Dewa, mamanwas ta. Mamanwas na ko guys. Ito sana ko ano para mo. Humok. Ang gikuan na ni Boots gi. Yung gitumban ang tae mo nang liguon ako sa nang tae ng tiil anong Boots. Uy, bugat ra ba kayo ng balde kung giguyod guys oh. Bugat kay ni kay katuning dako kay nga balde. Agoy na ako mabugat ta. Dire na ako na ibutang para makita ta. Dira i-plaster guys, hindi klaro kay ta dia guys oh. Ara. Dong ay nagito.
Diri na pud ta guys. Di ay ni. Diri na pud ta guys. Kay humana man ta didto guys. Humana ta diha. Diri na pud ta. George! Kumusta ikaw, George? Ay, dihanga ko guys. Ikapoy ko. Yara ang sana, dastar. George! Kumusta ikaw, George? Tingnan niyo ba sa tubig? Kan ya, ito yung ibang was diri kay. Lamig na na, hugaw naman. Guys, ibang was diri guys. Naambil pada gali human. Ito tayong kuha na isip kilit guys. Mahuman ra ba ni sa video guys? Ilang tirid, ilang ito ang diri sa swimming ko. May na kay. Balag lang kit ang ilang kilit. Thank you na po ang swimming ko kilit. Ayari na po ta guys. Ay, hikapoy na ko. Na guys. Hikapoy na ko guys. Lord. So guys, diri tataman guys. Salamat kayo sa pag-subscribe sa ko ang YouTube channel everyone. Salamat sa yung pag-like o share sa ko ang mga vlog sa paglantaw. Thank you so much guys. Amping ng tanan. I love you all. God bless. Bye everyone.